Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Tusibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po inyong bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o gapit sa 13 na buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Karon mahigala mo iting dagkot alang sa mahal nga patron sa mga debuto mahigalan Senior San Antonio de Padua. Matagpit sa 13 sa buwan makagalan. O ingon man sa mahigala sa Birhen sa Simala, no? With due respect sa mga igsuon nga nasa tinuhan. Pero alang sa mga Katoliko, kadto mga higalang mga debuto ining mao mga santos, o mga santa, dunay mga santos o santa nga matag 13 sa buwan mo na ilang mga panahon nga tindagkot mga sukintig paminaw. Straight to the point. Katanig pagtagad dubutaga sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa ato mga issues may galang Visayas grid gipaubos sa red alert status sud na sa tulo ka adlaw tungod ni mahigala sa pipila ka bahin sa Kabisayan lakip na ang sugbo nga nakasinati og mga power interruption matag adlaw nga mulanat og usa ka oras o sobra pa. Straight to the point. Samtang sugbo nagnihit na ang supply sa dugo taliwa sa padayong pagsulbong sa mga kaso sa sakit nga dinggi sa lalawigan. Straight to the point. O nilain itong batayan ng mahigala. Pagbantay mo ha, mga kaigsunan na to, din sa Cebu City o sa lalawigan sa Subo. Nga dili mo mapakan og mga lamok diha kani uso na sab ng dinggi karon. Manghinlo kanunay sa atong palibot, sa atong panimay, aron nga dili mahigala mugara ning lamok. O kanang mga itlugan og lamok diha, mga binuungan, ligid og uban pa. Palihog pangyabo ninyo na kay karon ba uso kay uwan-uwan. Niguan-uwan mga higala na ay mga binuungan, mga bagol liha o mga planggana, uban pa mga higala mga maitlugan sa mga lamok. Doon ay tubig, anak ba ng lamok mangitlog, delikado mahigala mudaghan kining mga lamok nga nagdain ning dinggi. Straight to the point. Ona nga dinhi sa lalawigan sa Subo karon taas ang kaso sa dinggi. Straight to the point. So atong giawhag ang tanan sa ato mga higalang pagpanghinlo kanunay sa palibot o ingon man mahigala nga kinini ang kinahanglan nga concern ta atong tan-awon mahigala ng atong palibot labi na ka ng mga malagmit nga maitlugan sa mga lamok kanang nga tubig mahigala nga stagnant ipangyabo na aron nga sa ingon dili mahigala mo gara mo daghan ng mga lamok mga sukit paminaw nga nagdain ning dinggi. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usab mga higala sa padayon nga monitoring usab mga kagilaan sa ASF dinhi sa ato ang subay sa paghugot sa mga lakang sa probinsya sa Sugbo batok sa African Swine Fever kon ASF. Duha ka mga baktin nga naabot na sa Moalbual. Gipabalik kini didto sa Negros. Straight to the point. Back to sender din taon ng mga baktin. Kaning sakita mahigalang ASF nakaapiktar ni mahigala sa atong mga mag-uuma sa atong mahigalang mga namuhi ug mga baboy mga sukitig paminaw. Straight to the point. Samtang sa kauluhan o dugang mga balita mga kaigalaan, generation divide. Sama og naklaro dihang ni ulbo ang tensyon tali nilang House Private Prosecutor Lorna Kapunan o Defense Counsel Attorney Christine Ferrer. Atol ni sa ika-15 kaadlaw na nga impeachment trial. Straight to the point. Sa impeachment ni VP Sara kagahapong adlaw mahigala, si Kapunan nakabuhi og mga pamuhong nga kung mahimo iya mahigalang palpalon, Si Attorney Christine Ferrer, medyo nagkainita ito mga sukitig paminaw niya. Ato na isgutan ron. Doon na mahigalay mga panghitabo sad niya diin kinigos Kapunan muraog. Actually, maayang laki ni Kapunan. Makita nimo nga litigator gisa anad kay sa mahigala pero ang iyang pangidaron lang medyo taas na ba. Unya na arbanggaan mahigalag bata nga mura ra pug iyang apo.
abogado mahigalang Sara Duterte mga batanon pa. Unya manukol ra ba? Ha? Sa mga batanon pa, unya mo fight sad ba? So medyo na high blood ba kato si Kapunan? Atol ni agi katawa mga sugitig paminaw. But in fairness sa kana si Attorney Kapunan ni mapalidaan ni mo mahigala nga antigo gyud siya nga litigator. In fact dali sa maka-bounce back og dunay mga kakulian mga sugitig paminaw. Pero mao lagi na og magka-ngilngig kay ka nga litigator kani adto. Di gyud malikayan nga dunay panahon gyud nga padung na jud ka sa kuan pod no tungod sa pangidaron. Manang nitambag po ni sa Panilo nga paparihan niya edad niya may mupahuway na lang po. Lagi ka lang katawa-katawa mga sukid ng paminaw. Kay kinipon sa Attorney Ferrer may higala mo, sukol man bisag bata pa. O kinini ang pakig-irgo sa gid mahigala ni Kapunan. Bita-bita to si Attorney Puwa kay di man lang niya kuno sa Kapunan. No, kalma kayo mo na nga kuanan dili ang angay dili na angay mahigalang lanisan dili na. Ang dili angay objekan wala na. So mo na nga mo na kaigon ko nga so far ha sa kon obserbahan mga kaigalaan kadto sa Attorney Puwa kalma kayo ha. Anya kini rong babae si Attorney Ferrer nga batan-on mga kaigalaan kay mo sukol man mga higala og di magpaalkansi pod murag na high blood sa Kapunan siguro. Ato nilagi katawa mga kaigalaan. Doon ay mga puntos Kapunan nga sakto siya. Doon na po yung mga punto mahigala nga sakto si Ferrer. Ato rin i-evaluate ha, para klaro lang. O niya, pareha man sa mga lawyers, ato man yung mga sisters o sa profession mahigala sa abogasya. Maingon ko nga, pareha sa duha maayo. No? Ako di ko manaway mga abogado mahigala nga unsa. Pareha na mga maayo. Niya, usahay lang yun mga kaigalaan. Doon na lang po yung mga atong hatagag hisgutanan karon taon-taon. Labot ni ini mga sukid dig paminaw. Unsa man din ang leading question, unsa man din ang misleading question. No, ato nang apilon paghisgot niya taon-taon mga kahigalaan. Straight to the point. Sa atong pagaban-uban no ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang schedule sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte magpabilin sa buntag nga schedule taliwa sa gisugyot ni Senator Judge Mig Subiri nga ibalik kini sa hapon. Straight to the point. Subiri mga kaigalaan. Una nang nireklamo nga alas 10 ang hearing sa alas 10:30 lang kay matraffic kuno siya. Mas grabe ang traffic kung ka sa peak hours gyud sa alas 8. Alas 7 ka na, may grabing traffic. Ingon subiri matraffic kuno siya, may galamon ang ipauswag lang gamay alas 10:30. Ya karon so magyud mauswag alas 10 kadto sa alas 3 ang impeachment trial. Unsa ba kay nabantayan nila mahigala kay primero alas 3 man to pataas manggibalhin sa buntag karon gusto na po si Subiring ibalhin na po dito sa hapon. Tapos pagkakaroon mahigala na pabilin sa iyang schedule nga buntag hapon no alas 10 ngadto sa alas 3 kalisura ining kalakihan mura bugod mga tao murag nagkaanam na salbaga gilaay na pod murag wa na kayo interes sa kaso tingali tan-aw nila ari sa buntag murag wa may mananaw Boses na. Siyempre busy ang mga tao, nanarbaho ang mga tao, 8 to 5 ko ng trabaho. Kaya mo na lang palabuno ng impeachment. Impeachment, matangtang ba ka sa BP Sara o dili? Unya ikaw nanarbaho ka. Yan, sige kang tanaw impeachment. Yan, dili na para sa mong trabaho. Taga-media ka. Para newsroom na mo, o amo ipa-monitor ang impeachment. Nandi ka taga-media, ang imong trabaho na ka sa opisina or na ka sa unsang klase sa trabaho, magsige kag tanaw impeachment kano sa ka matangtang ba kas BP Sara di ba ka matangtang nya ikaw sige kag tanaw ikaw pa'y unang matangtang hinuon. So expected may gala ang katawhan di na ginamo sunod sa impeachment gawas nga nagkalaay na pod sa Attorney Lorna Kapunan mantigo siya nga abogado ug maminaw kanya labi pa og law student ka or abogado or law student ka, mura ka appreciate ka, pero katong uban nga kalaay ba sa danaw? Mura ka nagtanaw sa salida, mahigala ba nga, lahi man ang action movie. Tanaw kag mga salida ina na nga mga debate-debate sa korte, depende na nga kuan na may nindot nga mga salida nga mga kuan mahilig yung kag abogasya, ganahan ka, pero uban na naman yan, may unsa man lang sige man lang istorya. Kanya kanagod mahigala og daghang mga dokumento ang panghisgutan mura kung na ang kaso bita-bita og ang kaso nga mana kung ingon lagi katong article 4 katong kasuha
about sa grave threats o about may gala sedition, inciting to sedition, gipresental to mga taga NBI, medyo alegre pa to kay mo naman to criminal case. Pag abot na karon sa confidential funds nga daghang mga dokumento na mura ng civil case, mo nang medyo laay. Medyo boring unya during sa direct examination si Kapunan mo direct examination sa iya pong pangidaron no nga medyo hinayon na po ditawon po si Attorney Kapunan, but in fairness niya makita nako nga mantigo gyud paspas maka-bounce back banggiitan nga abogado, although ako kita niya skorte gyud dito sa kauluhan, but karon sa impeachment may baw ani mo nga anad gyud karaan gyud nya litigator no, pero murag kapuyan sa mubarog sa lingkod na sa ako. At pagtagad lumutaga mga sukit ng paminaw, no? Atong i-evaluate ng ila mahigalang panaglantugi mga kagalaan mo nang ni manifest sa Attorney Ferrer nga kita mga abogado parihara man ta, equal man ta. Wa may edad ning abogado og mabata ka o mabag-o o kuan ka, importante pasal kag bar exam. Equal man ta, pariham tag lingkuranan sa korte. So mo kana nga dili mayo nga dunay mga side comments nga medyo lahi, no? Mo ni ang gi-manifest may gala ni Attorney Ferrer pod kagahapon o mo na nga gi sultihan pod sa Attorney Kapunan ana mahigala umingon siya nga mo promise siya nga mo behave. Ato ni hatagan pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan ni Butyag nga dunay nagbalor 500 milyones pesos nga gitawag og leadership funds ang tanang mga senador ngatong 2024. Straight to the Uy, point. nasuta sab gikan sa Budget Department nga dunay confidential funds nga gigahin sa 2027 national budget nga mobalor ngadto sa kapin 210 bilyones ka pesos. Straight to the point. Unsa na ning kalakiha ha? Ang kang VP Sarang confidential funds mahigala mo oy gigi ayo og kuti-kuti. Ang uban mahigala wa gyud ha? Kuna nga mga tao medyo mabahin gyud ang katawhan. Doon lagi mga tao mga higala nga natutok la kuan gyud nya angay gyud manubag si VP Sara. Pero mo lagi na sa tanan nga dunay confidential funds si VP Sara ra sa gigukod. Straight to the point. Kahapong adlaw nas naklaro na pog dugang mga kaigalaan ang step by step sa kuha sa mga pangutana sa mga senator judges nga mo lagi na gikan sa AOM ni ditso mahigala sa audit observation memorandum. Imbes mo agi pa og notice of suspension, wa na gidritso na sa notice of disallowance. Straight to the point. Unya nasuta nga naa pa gyapon sa prescribed period hangtod ron napa sa prescribed period nga mo apilar ang Vice Presidente. Straight to the point. Oniroy na klaro mga sukit tig paminaw. Kalata sa nagpagtagad butaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sukbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag